Na, Bedron, tagaod nga mo ko antok. Pero, batong, tingata nga, pagkuan nga, nagdali-dali ka nga, nipaibot ang imong sakyanan. Si Mama. May lang to. Pati mga kaigsunan, sumpay lang gamay sa dinuniribirin, continuous sa mga testimonies, mga kaigsunan, nga mahatag po sa ilang mga nasinati, nga milagro, diya sa pagpangalagad ng Master. Una-una, ang Master, atong bilang ang Diyos Espiritu Santo, happy birthday Master, yung bintag na itong tanan. Ang ako, po, nga ikasya, daghan mo na yung mga nasinati, kung ako mga kaigsunan. Kanina sa atong nadungog sa kaubang ministro, Brother Cesar Patio, nga pinadig balatian, nakapagpangalaga din sa pagtulungan sa PBCM. Ako naapod, pero kinirang usang ang milagro nga akong isulti, kaya ito, taas-taas mo nga istorya, di man to pwede nga ikuan lang, di gid manitalye, kaya kinilaging tawagon, pinagig balatian nga makapagpangalagad. Naapod ko, anak, pero nausang nasinatin ako, Aman tayo sila. sa kining pag-ingon ni Master nga sa iyang ebanghelyo nga panahon nga naamos mga katalagman, mga lisod nga mga panghitabo. Dili naman ta maka dali-dali o kada bitang aktual bitaw nga hitabo. Di na ta kadali og kuha sa mga pulong depensa nga atong ilitok. Ang atong botong diretso na nga sangpit ang Master mo man naging Master biya sangpita lang ninyo nga kungalan. Akong trabaho mga kaigsunan usa ka private employee. So, ang akong kibali routine, ga-travel ko, akong area, whole Caraga region o bang Bukidnon pod, whole Bukidnon. Kinamon ko sa sales. Galuyan po ni Master nga sa akong trabaho sa una nga naata sa delivery at the same time recapping salesman, nag-level up lugar. So, nang naisyuhan tag company car, mo gigamit nako sa akong trabaho at the same time gigamit po namo ni Reverend Suwali matag Domingo usahay mo bisita at mga branch magamit po usahay night time nga nagbiyahe kog Caraga mga kaigsunan kini akong service karong bago man pero sa company nga akong itrabang tulong naka-service ang naisyo sa una Fuego isuso Fuego dahil nasundan sa D-Max katong old model karon ang latest model sa D-Max 2018. Travel ko paingon dito sa Bayugan. From Butuan, kanang Bayugan to, from Butuan, Bayugan, mo kuha na siya mga almost 1 hour, basta regular lang biyahe. Sa akong biyahe, doon ay time na paspas ang padagan kay, siyempre, salesman, nasa sales, bisita tag mga client, doon ay mga appointment, paspas dagan. So, kanang dalang tayo sa Bayugan, kuha na siya. Long and winding road na siya, dahang kurbada, bahada, subida, uphill, downhill. So naipad na dapit unahan sa Dioro nga Ortaligaman, boundary nga lugar sa Agusan Sur o sa Butuan City. Doon ay part dito nga medyo bahada nga kurbada, blind curve, not totally blind curve, pero nagid siya yung pagkakurbada. So medyo paspas akong dagan gamay, mga kaigsonan, kaya nagiapas bayugan nga client, may appointment. Karon gasunod ko 10-wheelers nga truck, hauler truck. Hindi, hinay man ang dagan sa 10-wheelers. Ako, regular lang po, na siguro sa mga 60, 70, 80. Kusog na basta mga winding road, kurbada. So tanong ko nga, akong gisundan, murag hinay man, action ko, overtake. Kay, siyempre, naman. Sus, pag overtake na ko, kay kurbada man lagi, sugat man, among ko'y kasugat nga auto po. But, tanaw na ko, bangga, gid og di ko break ko ba yun, total break yun, kanang duot gid nga break, sus, ang naitabo, mga kigsurang pag-break na ko, mituyok man akong sakyanan. Siguro sa skid ba na, tuyok akong sakyanan. Tuyok ang sakyanan, na kung paminaw, mahagbong naging ko dito sa kanal, nga lawang-lawang po na kanal. Unsay atong nalitok, at mga time, Morgan, Master, tama. Ang nitabo sa kong sakyanan mga kaigsunan, mituyok siya katulo. Imbis paingon ko dito bayugan, akong sakyanan, pagpasta sa katulo, niya tubang balik sa Butuan. So niliko, ni Yutson kibali. Ang kuyaw ato, pag Yutson ako, doon ako nagsunod ako. Ay nga, katong ako ng kwinter po, huli po sa kabanting, hindi na po wala. Kaya ang akong pastada, direct ko sa right side, overtake ko sa left side, pag-break ako, tuyok, ni pastor po akong sakyanan, natanaw ako, murag matumba, pero sa pagsinggit na ko,
Master, tabang. Ang sakyanan, murag timunan, nga mubalik na po siya plastar. Oh. Ito, ang ngalan ni Master. So parang ako paasip nga murag wala na, pero grabe kakulba sa kong lugar, basta naman sakyanan, nga banti ko gamay, og niyo itong napod ko, dahil balik tayo dito sa bayugan. Pagkabot sila, hunong ko, naog at akurog akong tail, akong tuhod, sa kakuyaw sa akong nasinati, sus, o buwa, si Master akong sangpit, tuwagi ko hagbong likos ka na. So yun nga na, mga kaigsunan, sa inyong ipaambit, sa mga kasinatian, sa mga kalisdanan nga inyong nahiaguman, disangpit na ito ang ngalan ni Master, nitabang si Master. Mama nagibasa ka ganina ni Reverend Jeremiah, sampita lamang ninyo ako, og magapakita ako og mga kahibulungan og mga katingalahan. O na, kung si Master dili pa Dios, si Master sa tanan nga mga katalagman nga inyong nasinati, sangpita lang ninyo ang akong ngalan og makita ninyo ang mga milagro nga akong ihata. Mga kaigsunan, mauna na siya ang part no, sa akong milagro nga nasinati ito. O niya, pag-abot, bisihin nga, kuhan, taas na to, unyang gabi, continuous to unyang gabi. Na ako, mo testimony dyan kung unyang gabi, katong abang nga, testimony, continuous to unyang gabi.